Unsa naman na, General Tikal? Malusog pa na. Luto ana nga. Wa man ay kayo. Sinti way tinyo kumpiyansa sa adlaw nga oh, pati ka init-init na, maluto ta na. May gani wala gipalupad ni lolo nimo ang tabanog eh. Kwan, hayag. Oh, tama ka gid kung naglupad ang tabanog, di mag-init, di maluto ni. Maluto din nagwalibaga. Maluto ikinit-init sa adlaw oh, way tinyo kumpiyansa sa adlaw nga. Grabe. Paabot ani di sa kadlaw. Ay, pabuto na to ni. Maluto ba yun diri ah? Amo tanan ni luto sa Iloilo ya. Gutom na biya kay ko. Labi na kay hamal sa De, kita niya pula-pula na gamay. Pula gid siya oh. Pula-pula na bay. Maluto gid na tinuod no. Luto ka init sa adlaw daw. Si Baga ba? Way tinyo bilib sa ako nabi mo. Pero isa pa ka oras ba? Pero hapit sa maluto dai. One century later. Maluto gid bro. Grabe. Ha, maluto jud dai. Abi na kog tikalo kay ni tawhana ni. Grabe sa kainit gid ay panahon na. Maluto gid isa no bisag maluto sa tikal ba? Ano? Maluto siya basta tikalo na magluto.